Inom ba? Basta ko nang isang baba. Ari sana tanduay yam. Oh, inom sa. Inom ba? Yan di ba kamu inom? Bay. Say bay. Bisa ko bay. Kay Murag kailan tanon? kasi murag kailan to nun. Imna na aron murag kag maayo pod. Inom sa. Inom ba? Hindi kang inom kay pas na ko nang imong isang baba. Inom ba yun? Inom ba? Kasi gusto mo? Best milk? Uy! Ayaw pugsa nang di mainom. Pangita og sama namong duha. Ano ba? Yan iabot ka. Kisa mo. Ayot man na. Way mo agi direk di makainom. Inom jud. Inom sod. Kinalang pildiyon mig tagay. Kay kung dili mi ninyo mapildig tagay, balian ta mo bukog. Sama ni. Mao ba? Huy! Asa mo? Are dire. Tagay are. Tanaw na to kinsay ligon. Agay! O sige, kanara man di ay. Tanaw na to. Iba yun to. Aw, mas bayo tong duha. Hala, may hubugo. Mga gonggong basubog to. Tulog ko bayo to. Sige ra mo katawa, gilipat-lipat raman ninyo. Tagay na. Cheers. Cheers. Na jud ang panahon. It's okay. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the DR.